O sa aso. Hmm? Aso. Buwada no. Ubo ilawag na. Kaya makaubo. Wala na mag-ilawag. Kalimat ko. Ang kawa ni kuntanin na. Wala, kontra man siya. Kira. Hmm? Kaya nagatimpla. Ano siya? Trabaho isda. Kusog naman doon magnegosyo kagkanan no. Timingan po sa pandemic. No. No. Dito na undang. Paano to sila pandemic ng tungkol? Padawag po itong pandemic. Lagi na yan ang nai-atbal sa Marie Ernestine. Kananam. Limot ko. Nga. Ano na sila kanang mukanta dada. Napangahan nato nga mag-inom sa close naman to. Mani iro ng isdaan na. Nindot kayo, way saba mo. Kakaroon. Ay, ang sakit sa. Ano ako naman? Tubig. Nisiga naman ka dito. Sige na, pag-ito. Kaya size mo ingon. Size mo itong ingon. Pangay siya na. Gusto na ako kanya ayos dito. Kulit na tayo.
may gusto dito katong pag-adto na to na. Yung lato dito katong halang ha. Dagko. Hmm. Tagog mata. Ito dili man parehag lami sa tanghalangala dire. Ang lahi lang naman ito, no? Hmm. Di kay halang. Di kay halang kayo, ha? Kanang karas, no? Hmm. Saba. Padungog. Saba na. So good na. Ito na. Astag. Ang nga ba? Nakot at pang video. Iya, bilang kan. Nasi. Kan ko na ay. Basahan. Gai ha. Nilawag na yan. Kuha na ang uban. Pwede ka na mailawag type. Lata-lata sa kanon. Tingog ako ka. Ano? Pag inom tubig. Wala man ko tingog lagi. Koto eh. Ang pagdala na. Bakog kaya na. Ayan. Kabog nawin na si Kwan. Grupo. Lit-lit magkadong. Lit-lit ni mo di ha. Dugo.